Gipaklaro sa Association of Mindanao Rural Electric Cooperatives Incorporated o AMRECO nga dili sila ang hinungdan sa pagsaka sa bayronon sa kuryente sa tibuok nasod. Igo lang matod pa sila nga tigkolekta sa mga gipasa nga bayronon. Ani ang report ni PJ De La Peña. Nang hunaw ang hugpong sa mga electric cooperative sa Mindanao, human sila gibasol sa mga konsumante nga sila ang hinungdan sa paspas nga pagsaka sa bayronon sa kuryente ning mga nanglabay nga bulan. Dunay tulo ka sektor ang power industry nga naglangkob sa generation, transmission ug distribution. Ang mga electric co-ops nalakip sa distribution. Nagmahal matod pa ang bayronon sa kuryente tungod sa taas nga bayronon sa generation charge. Sa computation sa Philippine Rural Electric Cooperatives Association o PhilReca, 61% sa bayronon sa kuryente mo paingon sa generation charge. Kini ang mga kumpanya nga nagama sa kuryente. 14% ang distribution charge, 8% ang taxes, samtang 7% mo paingon sa transmission charge. Ang nabilin nga 10% paingon sa lifeline subsidy, universal charge, lakip system loss. Kita, ang electric cooperatives, taga-kolekta rata kung pila'y gipasa sa atong power generators. Mga taxes, taga-kolekta rata, giremit nato sa BIR. Transmission charge, giremit nato sa NGCP. Dugang pa ang panghitabo sama sa giyera sa Russia ug Ukraine, lagip ang nasinati nga hulaw sa ubang nasod nga may pamahal sa presyo sa coal ug petrolyo. Kinahanglan sa matod pang amendahan ang Electric Power Industry Reform Act o IPIRA tungod sa mga probisyon ni ini nga dili haom na karon. Kini nga balaod ang nagtugot sa pagpasa sa generation charge ngadto sa mga konsumante. Naabay ka monitor, sakto ba ang presyo sa coal nga gi-impose, nag-charge sa ato ang mga electric co-ops? I think wala na karon. Dapat ang mga gagmay nga co-op mag-consolidate, no? Mag-aggregate para makakuha og barato nga presyo. Tambag nila sa mga konsumante nga magdaginot sa paggamit sa kuryente. Kauban si J. Berth Pairat sa kamera. Ako si PJ De La Peña para sa One Mindanao.